Ipatawag ko ni Ma'am Loesa. Ito ito. Ingan lalo. Uglot. Oo. Ang imong dahil angay yung kayo sa imong kaanyag. Thank you, ha? Ako dito si Bitoy. Kung doon na gani kay Isobo, bahala nang ako madus mo. Magdagan yung ko. Basta ikanay mo sobo. Maanyag na pututi. Kumidyante kay ka, Toyoy. Ito'y kumidyante kay ka. Labi na yun, ikay akong ikatubang. At akong pagka-senior citizen, mahimong junior citizen. Uy, mapakong taon. Ilang gagawin mga ako. Kining. Kining. Toy. Ninyo na ka? Wala, uy. Kanang gamay. Uy, kanugon. Uy, may buti yun. Ano naman ta? Buakot. Saraba kaayo ka. Wala ka lang. Nangalaw. Oh, dahil, Linta. Muna yung gingon ni Senyorita nga. Mo, silbi ko na niya. Senyorita Luisa kong tuyo, dahil? Ano ba si Senora Luisa din yung tuyo? Sabi usap ninyo kay ako sa bibaon si Senyora Luisa, ha? Sige na lang dito, ako na lang sa kamsang kuskaan. Paano na lang ha? Salamat dahil. Ako kinin. Kay Udot. Toy. Nanong nag-ingon mo ka na ko nga. Gwapo ko. Ay, basta. Bapuhan lang po niyo mo. Di ka kadaupag mo to. Dautan good. Nalang mahibaw ka bito eh. Wapo kay ka sa akong pananaw. Ano eh, midaog ko! Kaon sa masalasong taso? Victoy? Ay, Kinsa na mo ba yan, si Udot. Ah, imong inahan? Oy! Iya kong asawa. Unsa? Lola, ako day asawa. Pagtaro mo yan ito, ha? Gusto day, Dex. Kining, mauna akong ingon ni mga gipaabot ni Senyora Luisa. Si Odlot. Ikaw di ay day? Abi ninyo? Wapo ka man daig bana. Matanon pag yun. Day? Ano ka ng mga Luisa? Tabi sa linyo, ha? Ay, Sige, Toy. Sige, bye. Bye, Toy. Bye. Uy! Nagsigi ba yung gitsagtan? Nagsigi ka na. Nagsigi pilit na ng patagal doon ako. Balik ka sila.